pas may sono nawatang dalan at sa yaki. Sono bidelen. Sono na wadalan. Na nga sa atwa. Naku guys, kaya nang 5 euro yun sa tuta. Sa una lala. Sa hati matuda. Bodo ka na, pero teleponan nun. Kati sa nawan. Kati sa nawan. Ano si Bobo? Arap, tinigura. Ano na mangulay? So ano mamaula dahil at sigalan. Tiga mahita na sa habuta dagay na. Mali dalin. Dalin diri ko dito. Gitir-gitir bidicu. Pemalasan na salah satu nadang bui masuk kendaraan.
Ay,